Bay, may yung adlaw de bay. Ay, dali bay. Kat-kat lang nari bay, kat-kat lang bay. Nabay Ramon mga idol. Ito ang amigo. Sana bay ah? Ako ba? Ikaw dito ba? Nga naman, unsa man balta bay? Unsa man ang... Ha? Ang kwarta ba? Kwarta sa... Ang gusto ba sa manok na to? Na, Ay mo nga, kalibo ako 500. oh, Meron. Ako ang paningil. sa katong manok ka gisugalan katong gitare? Tugalan mo sa libo. Oh, Kuya, kung manihatag ang kwarta niya mo na nangita kong gusto akin ni daog tabay, ni daog taw. tabla. Tabla ang manok. Onya, pag humagtabla, Kama ko ganawa sa kwarta yung uli. Yung ningon yung uli. asam ni kwarta? Kanang nag-duel mo nilagdaan niya. Akong giato doon yung trabaho man niya. Mau may nagdaon sa kwarta. Kinsulti marami na ko nga. Oh, Ang kwarta, si Joel may nagdaon sa yung kwarta. Oh. Tapos to si Ricky dito rin, niagi ko doon sa eskwelahan. oh. Sa Joel may nagdaon sa yung pustagon. Ya asam ni nga Joel, so wala mabalik atong posta. Wa. Uy, lutaw ang Nanghuwan man ganit ko lang dito. Kwarta yung ni Roger ko, itapahan ko lang doon si Abay Ricky. ni May lang itog, kung lang di itogan. unsa man na-unload na puhunan bay? Oh, Maita, no? Ako na makabayan. Sus, unsa man na imong gida? Tao. Dadagkon na imong taong bay. Sus, gipostaan ang manok ni Bay Ramon og pila to kuha bay? Kalibo. Kalibo yung mga kinintos. Kaya natablay mong manok. Wa mabalik ang atong sugal. Sus, paita, no? Trabaho pa ang tag-iya. At itong dashboard na Mm. trabaho niya. Subiho na ko siya o giuli pa yung kwarta. Kaya umiingon siyang giuli. Kansi, kukuha ko. Kinsa may giulian po niya ka? Ayun siyang gihatag nun ako. Kung kuha mo ko yung kwarta, tibok kalibo, tibok kinintos. Yung kuha man, yung kwarta lang sa bilit. Ay, Gusto naman to kapit. Gipaymos lang ang imong kahubog bay. Kinsay pangalan gani? Joel. Joel. Alam niyo, Joel ni? As taga-asam na bay? Halo pa. Dito ba yung karoon? Yawa man yan, trabaho man. Ay ko ina gibana banga binuangan kanila nga nag-abi kay nakainom ka, ipimusla nila imong kahubog. Lagi ito ato, dito di ako. Mm. Ako ni ari ko na. Ay sus. Bay day sobra nila gabi siguro ning inom bay. Ato ning inumon bay para nga magulgo mawagtangan gamay nga atong kaguol bay kay wala ma. Ako ba dito Roger, huwang ko kwarta. Ayaw eh. Kung ako lang ni pinito. Ayaw eh. Sus diharan. Ayaw dilir ko mo dawat na bay. Ayaw sa kay ako ikaw magkuha ko sa kwarta. Ayaw dilira. Og daliskwado tong kwarta wa problema bay. Ayaw eh. Sige lang kay may panahon ra. Ayaw niya. Unsay gusto nimo bay? Ato lang silang ibtag bungot bay tagsa-tagsaon na to. Saman. Ayaw dili ko. Ayaw saon mga pares man ta nga na diskwido. Ayaw. Mas labaw pa na nang nakinanglan nimo. Kana ato nang inumon para mawagtangan gamay nga to ang kagol. Ayaw dili ko. Ano lang kung na tikoy na to. Ginoo lay nag-igo nila bay imayang gipaymusla ng imuang kahubog. Wala ka uli sa kuan. Sige lang, kinsa na mga tawhana nga nagbinuang ni Bay Ramon, naare panahon nga magabaan gid mo nya. Kung musugot si Bay Ramon, ibto na tuk tagsa-tagsa iyang bungot bay. Atong ibtan. Ayaw na, diharan na nimong kwarta kung shout out day sa wala maghatag sa pusta di ay ni Bay Ramon. Wala gipamuslan niyo yung kahubog ninyo, magabaan ra gid mo na. Inyo hargin na, samputan ra gid na ninyo mga idol. Ha? Ya, pananglitan og mabangga gid mo nako. Pasensyahin lang ta ninyo ha. Kay mayor man kay ko ninyo, siblim sa kay mugwa mo kay bawkin sa tong kwarta. Yo, imuha to bay, imuha tong kwarta. Ya to. Lagi wala problema mga idol. Sige lang kay ang taong naglisod nang niyawat nga makadaog yang manok natabla nga giuli. Timos lang kahubog. Gipaymos lang nimong kahubog. Unsa pag human og tari, asa man nimo gikuha, wala na ka makuha. Ini nag-inom ito Ah. nya pag tabla nas manok. Ni damay yun, giuli ni mong kwarta, giuli na lagi diha nimo. Asa lagi ko may kwarta ding tibok kalibo 500. Ingon nga naa si mong anak no, dun sa man. Ako sa pangutan ko anak, wa kwarta ako gibaw na. Ay lang pusta nga no, wala ko ay lang pusta. Ikarin ni pustas manok. O ako manyadag may 500. Sa ilahang mga manok, kuha sa silang pusta. Amog lang nila kay basta ang akong gihatag sa anong Joel, 1,500 yun. O dapat nga. Ato ar tong duha. Sige la, ito na istoryahon sila. Yan duro.
Di pa dapat yung duro rin ako, mamong ito yung 500. Bagay si duro ito. Bismil, mamong ito da. Sige lang, ipahimos lang ni mong kaubog. Oh, shout out ay sa nagpahimos ni Bay Ramon siyang kaubog, ha. Wagi uli ang iyang pusta. Oh, shout out ninyo, ha. Kanang inyong mga kabintahuso. Na inyong kabintahuso ba? Naar may adlaw na. Maningil ram na si Aisa na. Okay, ba mo kung saan pagpaningil ni Aisa? Mag-abot ra ta panahon. Paninglon mo nga Aisa. Tagsara kay kumusuko, tagsara kay ni musuko Bay Ramon. Pero maningil kini sa Aisa, nga inyong ipamuslan ninyang kaplahubog. Oh, what's out lang gid mo? Wa tay mahimo dia kay wa man mo hilabti. Anya imbes siya may inyong kanon nang yawat ang tao inyong manggi duot ug taman. Ha, dili bidalalim pod pangitag kwarta niya inyong binuangan. Tablab yung manok niya. Nya inyong binuangan, di ba? Oh, shout out lang ninyo dia. Kung nakabaw mo kay bawal mo kinsa na pwede rin ta mag-istorya. Pero huwag mo kasabot. Ikabot sa panahon, maningil siya isa. Bahala na mo. Come on, lang husga ha. Sige. Bay, ano na ba yung sa mensahe ni mo nila, bay? Ako tang gusto ba nga unta ka ato ang Ah? piningkamot nga atong gipusan mo no. Oh. Dili lang ba? Kay dili ko na ako. Famous lang lagi mong kaubog. Kaya nga no, hubog ka. Hubog mo tawag mo. Limot na. Bay Ramon sa iyang posta. Yan, damay man. Kinamay nakabay day. Wala naman balik diri. Tabla man. Lain sa kayo. Onya, kay inig Luoy kayo. pangutana na ko kung sa status atong hitabuha dito, magibaw ko kung sa tinuod. Paninglon gid mo nga Aisa. Kailan ka nga Aisa bay? Kana si Aisa mao na ni kanta sa pagdating ng panahon baka ikaw ay makulong. Nga ay